Hello guys. Baklay-baklay dari sa kalubinan. Kani dari lugar. Gikan diha sa nagbarog. Taman ko dito. Suhi jud siya sakita ato mo. Daghan nagkuan si manang ani Bertodis kanang litsununon. Magbaklay mi. Guys. Si Choring ni og si Bertodis. Agtumisa. Istilahan. Magtanaw ni og. Oh, kanang. Hindi ko bati na tipila. Oo. Daghan na sagbati eh. Layo gini ba? Layo-layo gani. Ako kailang ito to. Layo nga balay. Kana nindot nga balay oh. Wow. May gwardiya. Hello guys. Mga pini diri naglakaw-lakaw. Dara ang mga moral guys. Choring og si Bertod. Baklay-baklay na po. Baklay-baklay diri sa kalubinan. Init ka yung panahon na. Kasingot ming duha kay dagko na kay big mga naong. Buyag. Buyag. Buyag ang tao. Pero bahalag dagkog naong basta. Guwapa. Basta Bisaya. Maod dyan. Guwapa. Bisaya nga guwapa. Nagkang maisan diri ba? Og daghan kayong lubi. Kailan mo ani nga dahon guys oh. Unsa kay na manang? Kana Hagunon. ilo. Di buing tambal sa man. Ilo. Kakatol kasi mo. Kakatol. Kagiron sabta. Sila kagkot-kot. May landong. Landong-landong ra. Nanami diri sa murag lasang kadaghag sagbot Nakaiba sa danang sa among giagian. Sila nga parang please. Makaon guna siya guys kana oh. Kana ang bunga ana. Bugnaw siya kay daghan man kayong kahoy. Kadalingi kahoy. Alam mo ano bang naibayabas sa kap. Bayabas man na oh. May hinog ko bro. Hala manguha ta manang. Ay ilang pinig. Ha? Dako ba ya oh? Dako dito yung Oo, ilang dako pinig. kaayo nang. Ang bayabas. Ilang pinig yung paakan ta ba? Bitaw no, igbalik na lang nato. Ay, liyo. Asa? Dito. Daghan hinog ay. Pagbalik niya. May nang mapaakan ta yung pinig pag-uli na. Pinduta rin nga side eh. Grabe. Gani. Hangin kay ba? Marang bulak nga ilang gipanguha ito sa Takol. takol ni Ginity ang pating kat niya. Nangita pa si ato nga naara man di na oh. Daghan niya. Nangumbitay. Kung sa mukha itong layo na mas duol. Bitaw. Kurik ka dyan, Bertudis. Manguha tato. Manguha tato. Naidaghang tuba-tuba ay. Tambal sa kabuhi. Hampol. Hampol. Hampol ka dyan. Dara ang luti. Kani rin lugar. Pero wala pa man gud ang tag-iya. Balikan na nga ito eh. Gaga daran. Gaga.
Kailangan ko diretso. Nindot no? Nindot jud diri. Balayan nagdako. Ah. Nagtaog. Dayon magbuhi kag bakag kanding. Di madugay ang sikbit baligya na pod ba. Okay man ni diri kay naay karsada oh. Sada man sa Naplig karsada. Then kani siyang lutiha. Kani. balikan talang. Daplin siyang karsada. Noon balikan talang ni ugma parang kanang naim tag iya ba. Nindot oy makapamuhi ka diri oh. Nya karsada. Diri. Karsada din ha. Okay. Diri gikan. Dito katong. Diri gikan ang muhon. Kanang nay hikot. Dayon. Padulong dito. Dito mohon nga. Nag-ana nga dito taman. Sukod na ni. Dayon dito. Oh, dari ra ana. Oh, Dito. og dito. 100 meter. Kabalayan jud. Pila din ni ka ko Ane. Oh, gato. Oh, baru kira daw. Anak gyud daw. gikan diha sa nagbarog. Anak Taman po didto. Dako oy. Oh, taman po didto. Then ana. Ano siya view sa bukid. Baka naglubog. Sakit kay mo ina rapo lang isang bihan ni. Ni ra mo gawas ka na matapuhan ako. Go! Go! Push mo yan te. Ibe ilalim mga anak no. Dili lalim oy. Sakit kay na. Siyagit kasi gani siya. Paano ko yung primero? Tinga kong singgit mong baboy. Ala na. Suhi. Hala ka, suhi. Suhi jud siya oh. Sakita ato no. Singgit Parang mananabang. Na virginan. Napa na ba kay nagkon pa yang Suhi lagi na no. Ilahi na kay manghihilot na. buang. Ang sunod. Ana day mo sunod ayon. Depende sa busog sa kuan no. Mari sang gamay rin pagkaon. Bitaw. Tato ka chiri. Pusog ito may ba. Mo to nagkuano. Ang gawas ang Mo may naabdan ako diri guys nga naay anay nga nanganak. Swerte siguro ko. Swerte ang agas ang gatas. Matumba na rek. Dili din na sa putlon. Hinimdam ka sa una tong paglinog, nanganak na siya. Ay oh. Pag abot gari nga na siya daghang anak. Bitaw. No. Ayaw ba? pagkuan ang number ni ayan. Ito na, kabalong tay ligo. Ito na. Ito yung mga ligo. Itik sa nimo. Yung sa may pagkuan. Kasi ayaw na manawag ka ramalin eh. Ipa-adobo lang to nila ang pato. Ano sa may adubuhon? Pato daw. Nana si Ruwi diha. Kuyog mig kan labuhay. Mo pati kan dugaya. Luuyas baboy yun. So ano din masin tiyabaw? Sambok mo siya rin. Dagko mo ko biya. Hapon law gagamay.
init man kayo mo maghurot og Dili po na siya pwede birahon. Dili. Ini na pala siya birahon. Matanggal ram lagi hatod. Mm. Kaluoy sa mong anay. Nga gikaligo. Hello guys, nanganak among anay. Tanawa, tulo ka buok. Na. Daray ang inahan nagbati. Kato na among gitulod-tulod. Kato nang gipaligo. O gipaligo na mo. Darang mananabang nagtindog. Apa guys? Napay ning gawas. Na. Gikuan pas mananabang. Okay guys. Inaanim anabang. Nga pa jud na. Duha na. Ay dala ato 5. 5 na tanan guys. Hello guys, mao ni ang anak sa amo ang baboy nga nanganak. 13 kabuok, daghan kaayo. Nag-atong ang mananabang. Daghan kay prabuyag. Daghan nagkuan si manang ani Bertodis kanang litsununon. Para dai sa apo. Luya kay ang baboy ba?